Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Kagahapon, sa pagsugod og take-off sa eroplano nga akong gisakyan, nisugod pod sa pag-iyak ang gamayng bata nga anaa gisabak sa iyang inahan, doon lang sa ako nga gilingkuran. Hangtod sa tunga-tunga sa among biyahe gikan sa Dipolog padulong diri sa Cebu, nagpadayon usab pag-iyak ang bata nga murag dili na masabtan sa iyang inahan, unsaon pagpuyok-puyok kaniya. Sama gud nato siguro sa atong kasinatian, din murag musakit ang atong ulo inig mo taas sa altitude o ang altitude. Samtang nagpadayon sa pag-iyak ang bata, nagpadayon usab ang iyang inahan sa paghimo sa tanan niyang makayang pamaagi aron mohilom na unta ang iyang anak. Hangtod nga iya na lang kining gisapnay duol sa iyang dughan ug gihunghungan niya ang iyang anak. Hilom na nak, kay hapit na tamo abot. Tungod niini, naghinay-hinay na sa pag-iyak ang bata ug unya nakatulog. Mga igsuon ko, tambal gayod sa nasinating kalisod sa anak ang sapnay sa nanay. Amen? Tambal gayod sa nisakit nga ulo ang hunghong ni nanay. Amen? Tambal gayod sa mga nangabugatan nga mga abaga, ang mga tambag og pikpik sa mga higala nga moingon, friend, bay, o pre, maring, kaya nato na og ayaw kabalaka. Amen? Kini mao ang atong nakita sa Dios nga nagpakatao aron pagbanwag sa iyang kahayag, aron mahigmata kita sa iyang kamatuoran, ug aron pagpabalik sa atong kadasig sa pagpangita kaniya. Kini ang bituon sa Epifanya. Kini ang hinungdan nganong ang mga simpleng magbalantay lamang sa mga karnero ang unang nakakita sa batang Hesus, ug nganong dili man kadtong mga banggiitan, mga gamhanan sa katilingban. Mauusab kini ang sukaranan nato sa atong dakong kasaulugan karon. Ang atong atras abante sa sinulog, ang atong pagsangpit kang Senyor, ang atong pagkaway sa atong mga kamot, tungod kay dinhi kita makapadayag sa atong mapaubsanong pagpasalamat o pagpahimuot kaniya. Dili gayod nato ikalimod nga ang sapnay sa ato nga ato kanunay gipangita anaara gayod sa mahal nga kamot ni Senyor. Busa, Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Mga igsoon, aniya kita karon sa panahon sa pag-recover gikan sa pandemya sa COVID-19 ug nagapadayon ang kagubot sa laing mga dapit sa kalibutan nga maoy nakapasamot hinuon sa atong kalisod ug kawadon. Kuyog usab niini ang mga nagkandaiyang mga sulog sa atong kinabuhi, ang mga kapakyasan sa atong mga pangandoy ug tinguha, ug sa atong mga relasyon tali sa atong mga minahal sa kinabuhi, ang mga sakit ug balatian sa lawas, ug uban pang mga kasakitan ug kalisdanan. Apan likod ni ining tanan, wala gayud kita biyaik o kalimti ni Senyor. Hinuon iya kitang gikuyugan aron dili kita kawad-an sa paglaom o kadasig. Kuyog ta ninyo ug magpadayon kita sa pagpanlimbasog o diskarte. Inubanan sa atong pagampo o pagsangpit kang Senyor aron ang iyang mga panalangin sa kanunay kanato gayod iyang ibubo. Bisan unsaon, pinalangga kita sa Dios. Bisan unsa kagusbat ang atong kinabuhi, iya gayud kitang sapnayon ug hatagan sa kahigayunan sa kabag-uhan ug kalambuan. Salig lamang sa Dios. Salig kang Senyor kay iya kitang hatagan sa tanang pabor. Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, believing is an act of the intellect asserting to the divine truth by command of the will, moved by God through grace. Nga sa ato pa, ang pagtuo
mao'y lihok sa atong sentido nga nangandoy sa kamatuoran, nga minanduan sa tinguha uban og pinaagi sa grasya sa Dios. May usa ka mananagat nga akong gipangutana. Ningon ko, tay, nganong bisan pa sa imong pagkatigulang, gusto man nimong mag-alagad sa simbahan isip extraordinary minister of Holy Communion nga sa amoa pa gitawag namong kaabag, ug dayon iya akong gisaysayan sa iyang kasinatian. Abi nimo, Father, usa ka gabi samtang atua kami sa uban sa akong mga kauban dito sa Lawod. Na-assign ako isip operator sa mga suga samtang mahulay ang akong mga kauban. O wala na ko damha, nakatulog pug ko nga maoy hinungdan sa akong pagkahulog o tungod kay nangatulog man ang akong mga kauban, wala madungog nila ang akong singgit ug sangpit kanila sa pagpakigtabang. Wala gayud ako masalba. Tibuok gabi akong nagpalutaw-lutaw, Pader, sa kadagatan. Misilang na ang adlaw, apan wala gayud ako nakakita bisan gapnod na lamang nga unta akong maabyan. Miabot na ang kahaponon ug nagkilom-kilom na. Nawad-an na ako sa paglaom. Busa, ni-decide na ako nga magpakatmatay na lamang. Nagpaunlod hinuon ako sa tubig. Apan, samtang atuan na ako sa ilalom sa tubig. Sa kalit, aduna ako'y tingog nga akong nadungog. Bay, ayaw, dali diri. Busa, Father, ingon siya. Busa, Father, mihunat na usab ako sa pagtunga. Kay nagtuo ako nga adunay rescuer sa ibabaw. Ug sa pagtunga nako, nakita nako ang usa ka langgam nga nagpatong sa tsinelas tungod mismo sa akong nahimutangan. Dali nakong gikuha ang maong tsinelas ug ako dayong gisuksok sa akong purol samtang milupad na ang langgam. Ug unya mihayang ako ug nagpalutaw-lutaw sa tubig kay pertinang kapuya sa ako nga lawas. Niadtong gabhiuna nakit-an siya sa usa ka mananagat ug didto na dapit sa Sikihor. Nabuhi siya. Nasalbar siya. Nakakita siya sa Dios. Nasinati niya ang pagluwas sa Dios. Nasinati niya ang sapnay sa Dios. Kakapoy, kaluya, kalaay sa kinabuhi, mga igsuon na ay Ginoo nga maoy mo rescue kanato. Na ay Ginoo nga magdala nato samag mga tsinelas aron makasapnay kanato. Ang santo ninyo nagtudlo og naghagit kanato nga samtang kita iyang gisapnay sa kabug ang kabuhatan, makiglambigit kita, makigkuyog kita, magpakabana kita alang sa uban og sa kalibutan. Sa pagsampit nato sa Viva Pit Senyor, kita nanaad usab nga atong sapnayon ang kalibutan sa uban. Kuyog ta ninyo usa ka hagit o misyon alang kanato nga magdalag kalinaw sa uban sa pagrescue kanila gikan sa pagkaunlod sa pagkadautan o kalisdanan. It is our kind solidarity. It is others' epiphany. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Senyor!